Maayong buntag mga kaigsunan, maayong udto, maayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Nalasab si ka paglaom Jerry Laig, magpakiguban kanyo diri sa atong pag-uting kay sa kamatuoran, pangutana Brother Jerry. Adunay mga pangutana na sa mga kaigsunan. Ang pangutana igsuon nga dako kaayo og kahulugan ba? No nga pangutana kinahanglan yun niya nga tuwagon. Ang pangutana, ngano nga ang Seventh-day Adventist 1863, no? 1863 man og ingon nila na tukod, pero di na siguro tukod igsoon, no? Muna ingon na nganong 1863 man gitukod, mga sipet na kanang gitukod. Siguro maingon nga ngano ang Seventh-day Adventist diha man naila sa 1863. Oh. Una si pangutana. Karon igsoon natong tubagon mga higala, ang Seventh Day diha na sa sinugdanan, ang Adventist diha gyapon na. Genesis 2:2, no? Ato nang mabasa nga ang ikapitong adlaw makigsunan unsa gi pahulayan, gibalaan o gi panalanginan. O kining ikapito dinhi malalis nga mao ni ang adlaw nga gibalaan igsuon, no? Gi panalanginan. Gitawag ni siya og Shabbat. Shabbat mga kaigsunan. Muna siya nga ato na tagaag pagtagad mga kaigsunan para nga makuhaan nato ni og kinibang pagtubag sa pangutana. Sa 1863 igsuon diha na naila nila nga kini din mga Sabbath keepers mao ni ang mga nagbantay si kapitong adlaw nagpaabot diha si Ginoo. Muna nga gisuggest mga igsuon nga mao nay atong ibutang nga gitawag nato igsuon og pangalan. Pero diha na sa tagna mga igsuon, no? Isaiah 56:5 nga ang pangalan mas maayo pa sa mga pangalan sa babae sa Jerusalem o sa Jerusalem mga kaigsunan. Ngano man kay diha kwaon sa handumanan. Ang handumanan igsoon, remember the Sabbath to keep it holy. Ang Sabbath igsoon usa ka remembrance sa pagtukod sa kalibutan. Murang naggawas ang Seventh-day Adventist. Sa una pa ginatawag lang kini igsuon og mga Sabbath keepers. Nga matod pa nila, mabasa ba kuno litra po litra ang Sabbath keepers. Kana mga pangutanha igsuon. Mura sige ingon niya, mabasa ba ang baka samtang naglakaw ang baka? Di mo ginambabasa ni mo ang baka samtang naglakaw ang baka, gawas kun iswat, no? Muna mabasa mga Sabbath keepers. Kung bantay na siya Sabado, bisag di pa na mabasa ang keepers, Sabbath keepers, basta kay Sabado ang iyang igpapahulay, matawag na siya Sabbath keepers, no? Kung ang iyang adlaw igpapahulay mga kaigsunan, mao ang adlaw nga Sabado, mo nang gitawag og Sabbath keepers. Okay, natubag siguro ang pangutana nato di igsuon og ang Dios magapanalangin kanato.